What's up mga kaswang, bagong adlaw, bagong kinabuhi ug bagong blessings na pod ang niabot sa ato ang lugar mga kaswang, kay dunay ninagsa na pod ang mga isda dinhi nga gitawag namo og lupoy. So nako karon diri sa Makilaw, Tangub City, Purokdos. So nakita nato diri mga kaswang, daghan kayong namulad mga kaswang. So mao ni among balay diri mga kaswang, kani mao ni among balay kana. Sensya kay mga kaswang kay medyo pobre lang gid mga kaswang. So mo to si Papa nako mga kaswang, tapos si si Lablab. So isa po ni siya nga nagbulad karon, so tanaw mga kaswang. So kini si Lablab mga kaswang, mo ni kani atig himo og silhig di po day. Gusto mo palit og silhig nga lanot no? Oh, lanot. Opo, master. Opo. So kung gusto niyo bumili ng lanot diyan mga kasuwang, so dito na kayo bumili sa kanya. Kasi nagagawa po siya ng ng silhig. Oh, nandoon ang walis walis. Doon yung walis daw. Hindi pa niya tapos kasi may binibilad pa siya dito. Wala pa siya gibulad. So sa mga wala pa kauli diha, mga taga Makilaw, so mo na niyang Purokdos. So kini so isa po siya na mulad, si Rosemary Saluma. So kinahanglan gid siya magpayong kay grabe gid kainit mga kaswang. Oh, tanawa labas kay among lupoy mga kaswang. So inani na mo pagbulad. So limpyo gid ko siya mga kaswang, no. Ganyan ang mga So, kaswang ha. Oh. So gusto mo tilaw sa mong binulad. So mas lami pa ko lami pa rin ang bulad eh. So mo ni mga kaswang. Karon magsuri-suri ko kay akong ipakita sa inyo mga namulad din eh. So, tingnan mga kaswang, murag silver mga kaswang, sinaw-sinaw, di ba? So karon darita. Tay interviewon dre. So grabe kayong blessings na kung thankful kayong mga taga Makilaw, Purokdos kay dagsa gyud ang lupoy. So, te, si makasulti na mo sa blessings nga naabot ka ta. Te? Ay, dako gyud nga blessing gyud. Oh, dako kay pasalamat Dako natin. gyud ka pasalamat. Kamusta man ang lupoy atong una og karon te? Asa may kalailan karon te? Itong nagpanguha atong una ba? Gagmay di ba ta? Gagmay ta na. Ang gagmay itong mga kaswang karon dagko na. So medyo isa ka adlaw ti dinhi siya maugatin na. No, di gid siya maugag isa ka adlaw mga kaswang. So kinahanglan siya mga duha ka adlaw karon te. Kaadlaw. Isa ka adlaw og duha ka oras. Oh na. Kailangan siyang makuan gyud kining mainitan gyud tuda mga kaswang. Okay, so kini day si Antiminda, sa tayo pwede ganyan to, Ricarte no? Oh, Ricarte. Ay Gonzales day. Oh, Gonzales. So, na dito yung anak si si Boss. Ano natin? Si Boss Jik na. Altonian na. So, kini si Lolo Marciano. Oh, tapos dire ngita ta dire. Ay na pod ma-interview. So mo ni ang purok mga kaswang. Purokdos. So karon atong interview ni pinakatabian dire sa Purokdos. Ang active, ang top active ng Purokdos, Susan Pampilo. Sana all. Diba? So, unsa may kasulti naman sa kwantay lupoy na to karon. Na gwapa jud kay mga lupoy karon. Gapo kayo. Tapos dagko pa kayo, kaya lang magbulad init jud kayo. Init kayo na kumprahon ra kining barato. O barato kayo. So, yung saon shout na. out din sa mga kumprahay dyan nga ay punyog kumprahog barato pod kay luoy kay mamularay. Oh, grabe kay init to. Maski ako, init kayo. Init jud kayo. Init jud kayo. Tingnan tanaw si Saon man na, Susan. piti jud kay inita ang puti malagom. Pila din kilo Dari ra. Pila din kilo karon sa kwante sa bulat eh. Wala ko kay balo na 90, na 80, na 100. Mabinta na ibalikya dito sa uban mga katunga po tino. Oh, itmil. Di ba? So luoy kay ang mga mamularay karon mga kaswang kay grabe ang sakripisyo, grabe ang pag-init pero kumprahon ra barato. So unta sa mga kumprahe dira dinhi Ay naat unta nga taas-taasan nilag presyo. Okay, dili lalim ang Eh dili lalim mamulad ha. So mao na yung Purokdos mga kaswang. So nay nanghilla dito mga kaswang. Nay nanghilla dito mga kaswang. So, dire, sorry sa talaga may dire no. So karon atong interviewon ni akong pinakagwapo gagaw si Juan Restilla Bistol Maula mo siya mga kaswang. So mao na mong tubig mga kaswang. Gabusagak yung nani ang Makilaw mga kaswang, gabusagak rang tubig. So di mo kakita ani sa ubang lugar ba inani gini sa mo gusik-usika na mong tubig diri. So mga hindi nakaintindi ng Bisaya diyan yung tubig po namin is lagi na lang po yung umaapaw. Hindi po yan na hindi yan na napapalong sana. Hindi pa yan na nasasara.
Kasi oo, hindi siya mauubos kasi lagi siyang ano ba, tanay, lagi siyang muagas ba. So karon, nanapod dali akong idol po si Jake Gonzales. Ito na siya interviewin mga kaswang. Hi, gwapo. Oy. Good morning. Morning pod. Pwede ka na interviewin? Ha? Pwede ka na interviewin? Sige, pwede naman. Check tingalan mo wala. Si Jake Gonzales, Gonzales, pila dan mo. 29. Intindihan ka? Suroy? Mura ko mag 16. Ano ta? Nayo yan, Jake. Na, Ay, siya yun. Pwede na. Maestra. Maestra. Yawer, shoutout. Kasi yung uyab garano. So, yan sa Pagadian. swerte gyud kay ka ma'am. Kaya ano ma'am, butan ka na mong napili ma'am. Grabe yun. Gikan ni siya namulad ma'am. Tanawa mo gibulad rin oh. Grabe ka init good ma'am. So, shoutout yun mo ma'am. Swerte kay ka kasi mong nauyab ma'am. So, unta. Stay strong na kayo mo ma'am. Ha? Na kayo mga banat da, Jake? Ha? Banat lines ba yung mga pick up lines? Or gusto ipa-shoutout? Shoutout na lang. Okay, shoutout mo da. Jake. Shout out tayo ko sa biyog na Pagadian. Kaya, oro to. Mga kan, mga group no. Sa mga Altonians dara, o, moro to. Salamat ya. So mo to si Jake Gonzales mga kasawang. So napoy na linda direct ice cream mga kasawang. Grabe inani ka bibo amo ang purok oh. Si tatay nindag ice cream. So na ako gagaw si Dodong Antilo. Oh, grabe abs oh. Bro. So hangtod na lang dire akong video mga kasawang no. So ayaw mo kalimot sa pag-like, comment, share and follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel, Untoy Channel. So thank you.